Okay mga kamasa, good morning. Ayo. So karon padung ta didto sa Busay kay magpapitik ta. Yang atong kauban nga si Teacher Adrian, wala pa siguro nakamata kay wala pa man. Shout out ni ako dating Papa o ni Mama. Shout out to ko ni EG Falcon nga waka kuyog daron ug ni ako yagaw nga si Gil sa Bitsira. Shout out ni Teacher Eddie Palagdas. Ito talaga ko mag-bike kay wala akong kamasta karong adlaw. So for this video, mag-ride ta padung dito sa Busay. And hopefully makapapitik ta dito karong adlaw kay Saturday morning. Daghang mga mamitikay. Hopefully maapil ta dito mga kamasa. Taron dire sa IT Park and then karong taod-taod mutangas na ta dito para makapapitik na ta mga kamasa. Okay mga kamasa, so nanataron dire sa Marco Polo Hotel. So pahuwi sa ta kay medyo hangak pa kay sanan. So karon taon-taon mo kursita, mo inom sa tubig. A few moments later. Shout out ni Teacher AD Palagdas. Lami kayong butong dire teacher. Ayo si katog teacher. Okay mga kamasa, nanataron dire pasulod sa Kurbadahan. Gikan na ta dito sa ilang wilis. So karon pahuwi ta gadyot dire. Kaya to ang i-feel ang ambience sa nature. So atong tanawan ang view mga kamasa, which is nindot kay sanan. So kung atong makita mga kamasa, kita na kayo ang syudad. Kita ninyo kana. Diha muna na ang ato ang city proper. Nanata dire karon sa medyo taas-taas nga altitude dire sa bukid-bukid nga park. So ato sang i-feel ang nature dire mga kamasa kay nindot kay hangin.
ka istorya sa Siomai diri sa Kurbadahan? Maayo! So padung na ta dulhog. So gikan na ta dito sa Kurbadahan, nangaon ta dito og siomai and at the same time nanginom ko ta dito og lemon juice. So na tayo sa gym sa Barangay Budlaan mga kamasa. So padung na po, hapon ta dulhog. Okay mga kamasa, so naabot na ta dire. So probably dire na lang kutob sa nga to ang vlog. Stay tuned for our next biking adventure. Thank you, God bless and stay safe. There's not much to do when all I can is thinking about you.